Salamat sa Dios kay bisag gaulan ni ata no. Pasok di ra pud mo grabe. Na mga igsoon sa ato nga pagkat-on o pagpamalandong pagkat-on sa ato mga pagbasa karon, ilabi na sa atong ebanghelyo karong Domingo ha. Ang atong ebanghelyo mga igsoon nagdapit nato pagtan-aw nato sa atong kaugalingon kung unsa ang ato ang image, imahin o pagsabot nato sa atong Ginoong Hesus. Ilabi na karong panahon na gayon nga layo na ta kaayo. Kung ang Kristo nga atong gidawat sa bunyag, ato ba ni siyang nailhan nga mao ni siya? Mo ni ang pagdapit nato karon na challenge ka ini kaysa ang panahon na daghan kaayong mga panghuna-huna nga ipasupot unsaon nato pagdawat si Kristo sa atong kinabuhi unya nawala na ta sa muni peligro kay ba nga mawala ta sa atong pagpanabot siyang tinuod nga imahin. O gawas pa ni ana sa ato ebanghelyo karon gipahinumduman ta kaayo may tungod sa ato ang pag-ila sa gugma sa Dios sa atong salmo ba muna gipadaygan kita kaayo sa ebanghelyo niini. Balik ta sa atong salmo no. Sa ganito atong salmo. Sige go. Wala. Ginoo. Wala ga kuan. Wala ga pero oh, sige, go. Oh, atong usbon, go. Okay. So mga igsoon, maayo unta kung ato ning is ato gun itisok sa atong pagbati mga igsoon nga tinuod ang gugma sa Dios walay katapusan. Oo, gani mga igsoon muni gipadayag karon sa atong ebanghelyo gipahinumduman ta ani ang walay katapusan nga gugma sa Dios unya ang ato pong panghinaot nga unta dili niya biyaan ang buhat nga iyahang buhat sa iyang mga kamot ngayang nasugdan. So unsa man ang iyang buhat mga igsoon nga di niya biyaan ang iyahang kabuhatan tanan. The universe, the world, kitang mga tao nga di ta nabiyaan ngano man kay ang kabuhatan sa Dios mga igsoon mauman ang pagpadayag sa iyahang pagka-Dios. So the whole of His creation is the revelation sa di makita nga magbubuhat. Mabita na nga kitang mga tao, iyatang gibuhat nga iyang larawan o kasamahan aron through us ang kabuhatan sa Dios makaila sa iyang magbubuhat. Pero lagi atong dawaton ang kamatuoran nga ang kabuhatan sa Dios pinaagi natong mga tao napukan man ta sa kaaway sa Dios. Mabita na mga ison ako guning balik-balikon o hantod kanus sa ata mutuo ani mao ni ang tubag nato nga bisan unsa atong buhaton luyo sa atong gituan nga mga maayo ug insakto nga buhat ngano nga ang produkto di man mao. O nganong di man mao tungod kay ang atong gituan nga insakto nga mo'y mao ang iya man sa kaaway sa Dios kay lagi atong balikon ang kalibutan nga atong gipuy-an napukan man sa kaaway sa Dios. Maubita ng mga igsuon, ang Dios ay ang dakong gugma nga walay katapusan, misaad o kaluwasan natong tanan. Mao nang it was a long process kining mao nga kaluwasan kay iyan ning gisugdan pinaagi sa pagtawag sa usa ka tawo nga magbug-o sa iyang kinabuhi nga to sa Dios nga mao aman sa pagtuo nga si Abraham nga pinaagi niini ganiya matukod ang usa ka katawhan nga mag-ila og Dios nga magkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Mao na nga nagsug katawhan nga pinaagi ning katawhan ang giandam sa atong Dios maison ang Israel diha nagpakataw ayang gisaad nga Mesiyas.
So mo ni gisaad niya nga Mesiyas nga ginaingon nga ang Mesiyas nga yang dadon nga iya ipadala in the ripening of time mao'y maghawas kanato sa atong kaulipnan sa kaaway sa Dios. Maghawas nato sa kinabuhi sa sala. Nya mao ni ang gibuhat sa atong Ginoong Hesus, di ba? Sa paghawas nato sa kinabuhi sa sala unsa iyang gibuhat? Iyang gibalik ang kamatuoran. So kamatuoran nga gisakbit nato sa kaaway sa Dios. Munag magisyu ta kon ang Dios mao ang kamatuoran, unsa may opposite sa kamatuoran? Bakak. Dili ba? Unya kay kamatuoran man di insakto. Kay tinuod gyud, am I right? Nya unsa may opposite sa insakto? Sayop. O mo na siya. So kung naata sa bakak o sayop nga pagtulunan nya magituan atong insakto, di natural ang atong buhat mga sayop usab. Dili ba? O nya kay sayop man unsa may atong padulngan ana. Kung naa ka sa kamatuoran o insakto, unsa may atong kaugmaon ana, ngit-ngit hayag. Kahayag yun na. Pero kung naata sa mga sayop o bakak nga pagtulunan, so ang atong binunghatan po, subay ana, unsa pa atong kaugmaon? O kangit-ngit po, dulom kaayo ang atong kaugmaon. Mabita na may ani atong Ginoong Hesus may igsuon, na himo isang kahayag nato tungod sa iyahang tulunan mga igsoon. So mao ni ang gipahinumdum natong tanan karon. Mao bitan ang balik ta sa atong ebanghelyo, gipatataw ta kun ang Kristo nga atong gidawat sa bunyag unsa atong pagsabot kaniya. Manabalik ta sa ebanghelyo no. Gihulagwayan ta sa ebanghelyo may tungod sa usa ka hitabo sa atong Ginoong Hesus uban sa matinun-an sa dito sila sa dapit nga gitawag og Cesarea Pilipo. Og dito nangutana atong Ginoong Hesus sa mga tinun-an para sa mga tao, meaning sa ubang mga tao nga nakadungog niya, unsa may ilang pagpanabot ni Kristo niya. Kinsa man ko, sumingon na ingon. So unsa ilang mga tubag? Nagkadaiya ang ilang tubag, the different images of Christ. Mao podrong panahona mga igsoon. Munang balantayan kay ni magmatngon ta. Kay daghan pong mga panghuna-huna karon nga ipasupot dinhi nato aron nga mawala ta sa original image of Christ. Di ba karon mangutana ta ron? Kinsa mas Kristo para nimo? Di ba daghan po tag mga images of Christ? O sana niini ka lang, Jesus is my friend. Oh, why problema? Imo nang friend. Saman says Jesus is my brother. Why problema? Jesus is my papa. Manang Papa Jesus. Wala na problema kay imuha man ang experience. But maubag yung ka na ang image ni Jesus. That is the fundamental question. Ang atong mga personal images of Christ may son ato ana siya. Girespetuhan na sa atong Ginoong Hesus. Apan ang pangutana, maubag yun kana mao ang Kristo nga atong gidawat sa bunyag. Mao nang nangutana atong Ginoong Hesus, human og pangutana para unsay dating niya sa ubang mga tao, ningon sa kamo akong mga tinunan, kamo nga nagsigig kuyog nako, kamo nga sig nakadungog sa akong pagtulunan, para ninyo kinsa man ko. Ya, sa kisa nitubag niya si Pedro. Tagingon ni Pedro niya, ikaw mao ang Mesiyas. O klaro kaayo. Ikaw mao ang Mesiyas. Nya kining mao nga proclamation mga igsoon nga mao ang Mesiyas, dili na sa ingon ni anak nga sayon-sayon paglitok. Dili nga na sayon-sayonon. Nganuman muna giyon sa atong Ginoong Hesus kang Pedro, bulahan ka Pedro. Kay kining maong pagtulunanan naabot nimo dili sa tawhanong pangunahuna, kundili iyan gikan sa man, meaning in the eyes of faith. Diha sa mata sa pagtuo,
nakita ni Pedro ang buhat sa Ginoong Hesus, ang iyang pagtulunan nga nagpunting mahitungod sa gisaad nga Dios nga Mesiyas nga muluwas sa iyahang katawhan. So na-recognize na ni Pedro mga igsoon. Na maupod ni nato karon unsa man atong recognition ni Kristo, kita nga nagsigig simba, sigig nakadungog sa iyang pulong, nangalawat niya, do we recognize Him as our Messiah? Ngano man mga igsoon, kaya ang Mesiyas mga igsoon, dili man na iuntang sayon nga declaration, kaya may kang Mesiyas ato pa pinadala sa Dios nga manunubos. So kung siya mang pinadala sa Dios nga manunubos niya, may tang Mesiyas siya, suwa tay katarungan nganong di ta mamati niya. Walay katarungan ngano man nga di ta mosunod niya, siya makaang Mesiyas. Am I right? Muna pag humagdeklarasyon ni Pedro nga siya mao ang Mesiyas, unsay giingon sa atong Ginoong Hesus kang Pedro? Ikaw si Pedro, binisaya na magudni, no? Gikan sa Greek word Petros, Peter. Thou art Peter. To is Petros. Unsa man ang Petros in Greek? That is rock, bato. Munang niining bato nga sukaranan, tukuron ko ang akong simbahan. Unsa ang simbahan na? Katoliko? Dili. Unsa ang simbahan na? Katawhan nga mutuo sa Mesiyas. Mga tao nga nagkinabuhi, nga nagtuo sa Mesiyas, nga sa ato pa, kumikang simbahan ta, kita kay nituo nga si Kristo mga Mesiyas, nagpakabuhi ta sa kalibutan, nga nagasukad, nagsubay sa dalan sa kinabuhi sa Ginoong Hesus. Naningkamot nga magkinabuhi, subay sa iyahang pagtulunan. Mauna ang gipasabot og simbahan nga tukuron sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Kay Mesiyas man manluluwa sa ato pa katawhan, simbahan nga nagkinabuhi sa kaluwasan. Mao ba ni ato nakita karong panahon na? Magtukod og kultura sa pagtuo sa kaluwasan nga gitudlo sa Mesiyas. May sumuni ang gipasabot sa atong Ginoong Hesus. Tukuron ko ang akong simbahan, katawhan nga naningkamot nga magkinabuhi sa kaluwasan. Oo. Namo nang niyo kong hagit na ninato rong panahon na mga igsoon. Mabita na nga atong simbahan sa Vatican II. Naghagit nato karon, unsay hagit sa atong simbahan sa Vatican II? Bag-uhon ta pag-usab, meaning tukuro nato pag-usab ang atong simbahan. Yang nagisgot, balik ta sa pundasyon, basic ecclesial community. So unsa man ang basic sa atong pagkasimbahan, mauni nga magtukod ta sa atong katilingban, sa atong pagtuo sa Mesiyas. Mauna ang simbahan mga igsoon. Mo ni atong tukuron pag-usab karon. Culture of faith sa kaluwasan. Ngano ni kung hagit na nirong panahon na, kay atong tanawon mga igsoon karon para di nato ikalimot. What culture ang ni-proliferate sa atong katilingban karon? Nagisgot batag katilingban sa kaluwasan. So this is our challenge mga igsoon. Mabita ng mga igsoon, human og ingon sa atong Ginoong Hesus, tukuron ko ang simbahan. Unsa pa yang giingon ni Pedro? Ibilin ko kanimo ang Yahweh sa langit. Muna yang giingon. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa langit. Ang tugutan nimo sa yuta, tugutan sa langit. Gahom nga gibilin sa atong Ginoong Hesus mga igsoon sa simbahan, pinaagi sa pundasyon sa mga apostoles aron magpadayon pagtudlo, pagdeklarar unsang mga pagtulunan, miti, kinabuhi nga makapalangit ug unsay makapapukan kanato. Ang pangutana ni ron, mamati pa bata aning simbahan na karon? Daghan magani nato ron, mao pay muguba sa atong simbahan.
sa unsa pamaagi. Kana dayang ato nga pagpangaway sa ato mga pangulo sa simbahan da institutional church. Na mao gani gisaligan natong mugiya bisan luyo siya pagkamakasasala. Ino na nga, akala inyong simbahan hipokrito. Ingon langit-langit, yung inyong mga pangulo o mga makasasala. Muna yung mga tao, mga igsuon nga, dili kadawat sa kamatuuran. Hinumduman nato may igsuon mo nagingon sa usa ka writer, ang atong simbahan is not a mausoleo of saints, but it is the hospital of sinners. Mauna atong simbahan. Ngaunta pinaagi dining simbahana, kita nga mga makasasala, maalim ta sa samad sa kaluwas, sa samad sa sala, tungod sa iyang mga sakramento, tungod sa iyang mga pagtulunan. Pero nag-alim ba ta sa samad sa sala? Nausa na daan ni konkrito nga mag-alim sa sakramento sa confession. Kung sabay na taboron, wala na may sala mga tao, kaya wala na may pangumpisal. Kaya mga, ay direct to God ra. Mangumpisa ka ninyong inyong pari, makasala man ang otro, mas labaw pa ng kapasala ni Mao, direct to God ra. O, see? So wala na bili na to ang mga sakramento sa atong simbahan. How can we say nga do na tayo contrite spirit with a proud heart? Mabitan ng sakramento sa confession, mga igsoon, maunay gahulma, nagtudlo na to sa usa ka miti, virtudes nga atong pagkahuptan. Unsa man, humility. But how can we form our humility if we are proud of ourselves? We cannot heal the wounds of sin nato, mga igsoon. Yamo na ibalantayan na to ron, magmatngon ta ni ini. Kay karon ra bang panahon na mga igsoon, kabalo mo unsay image nga gi-build up nato, gitudlo nato ron to be proud sa atong kaugalingon. So ang gisintro ang atong image at the guise of freedom and right. Atong kaugalingon mo atong i-boast, atong ipakita panginambog. So kung ang sinto na gani atong kaugalingon mga igsoon, di gyud ta makapadayag sa Dios sa atong kinabuhi. Kay matabunan man siya nato. Pero mapadayag lamang nato ang Dios dinhi kanato with a humble heart. Kay di man ang atong image, atong i-project ang Dios nga aniaman kanato. Di ba mo man gitudlos atong Mesiyas? Unsa gitudlos sa atong Mesiyas? Matuman ang imong pagbuot. Ang magmahal sa iyang kinabuhi ning kalibutana, so ang magpasigarbo, mawad-an hinuon ini, apan ang di mahinugon sa iyang kinabuhi ning kalibutana, magpatunhay ni ini sa kinabuhing dayon. Muna gitudlos atong Mesiyas, mga igsoon. Mabita na mga igsoon, to declare that Christ is the Messiah, very dangerous biya na kaayo. Palagod, di ba, last part sa atong Ebanghelyo, unsay gipahinumdum sa atong last part, unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinunan, nga dili sila manugilon, kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Dili ba? Giingon dire? Nga naman, kaya naapa siya sa iyang ministry. Nga atong panahon na mga igsoon, kanang bisan kinsa nga magproklamar nga siya Mesiyas, kontra siya sa established institution nila. Una, sa ilang religious institution. Kaysa gikan man sa Dios. Yang iyang pagtulunan, wala man mag-agad sa ilang institution, sa ilang community. Ikadua niya, ang civil society, mga igsoon. Munang dinita nakasabot, ngano sa atong Ginoong Hesus, nagkombinar ang civil authority o ang religious authority nga ilansan siya sa krus. Banday mo? Nagkunaybans. Kaya ang iyang pagtulunan, kamatuoran, gikan sa Dios, mga igsoon, di man madawat ni ining kalibutana nga napukan sa kaaway sa Dios. Unya kay nabuntog naman niya
Pag matuod mga igsoon nga kini dayang buhat sa kaluwasan, dili man daay ni iyang buhat man daay ni sa Dios. Mabitang nagiingon sa atong salmo, ang imong gugma walay katapusan, subuhat ni sa Dios mga igsoon. Munang wala magpabilin atong Ginoong Hesus sa lugnanan, gibanhaw siya pag matuod nga kini di ay pagbulutan sa Dios nga ibalik ta ngadto kaniya mga igsoon. And the only way nga may usa ta is sa ato ang pagpamati ug pagtuman, paningkamot nga magkinabuhi sa pagtuman, sa pagtulunan sa atong Mesiyas mga igsoon. Muna manginaot kita nga ning ato nga pagpamalandong karon ning Dominguha sa atong pagpadayon sa atong panaw sa kinabuhi, ilabi na kitang mga Kristiyanos karong panahon na kinahanglan magmatngon ta sa mga panghunahuna nga ipasupot dinit kanato aron nga dili ta mawala pag-usab kay nakakaplag na ta sa atong kinabuhi dina sa Kristo nga atong gidawat sa bunyag nga mao ang Mesiyas. And let us be convinced on that mga igsoon. Labi na kay karong panahon na tan-awa ang kaaway sa Dios nanghingusog gyud pagpalapnag sa iyang sayop nga pagtulunan. O gani sama sa panahon sa atong Ginoong Hesus nga gilansang atong Ginoong Hesus gisakit ro sa mong kamatayon karon mao gihapon. Sakop ra po sa atong simbahan. Mga sus, mayroon ko mo mga pariya, magisgot o artificial birth control, kay dili mamuminyo, kada pagpakaon di biya, lalim. Dili ba? Mugani atong madungog rong panahon na. Kay gatuo man ta kita'y naghatag o kinabuhi. Mayroon mo mga pari magisgot-isgot nga mo supak og divorce, kamo ba'y mag-agwanta ni among giminyuan, di na mag-agwanta ning kinaiya. Kita mo. Ya, unsa di ay ang atong direksyon sa kinabuhi? Amo ko ng mga sibana, mo ko ng pariya. Kuang kayo discrimination kayo is LGBTQ. Wala ay, wala taga-discriminate. Atong gigiyahan, gitabangan nga malangit sila. Kinay padulngan atong kinabuhi. Nya kapalangit ang laki kaayo, nya gabistida. Mo na kapalangit, wala. Atong dadon ang tanan regardless o kung sa struggle sa atong kinabuhi. Kay mo na giani sa Mesiyas mga igsoon. Dili kay aron magpauraray ta sa pagtulunan sa kaaway sa Dios. Kay maunay makapapukan sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Munang karon gipahinumduman ta ani o karon gipatan-aw ta, gi-evaluate ta, how do we look at Christ? O unsay ato ang pagdawat niya, is He our Mesiyas? Kung tinuod man nga si atong Mesiyas, then wa tay rason ngano nga di ta mamati kaniya. Kung siya ang pinadala sa Dios, wala tay rason nganong dili ta maningkamot pagsunod o pagnunot kaniya. Muna mga igsoon aron nga kita makanunot, makapadayon sa atong paningkamot, maglig-on ta sa atong pagtuo sa Dios, pagsalig nato sa atong Mesiyas, aron unta pinaagi nining mao nga pakigbisog nato sa kinabuhi sa kaluwasan. Makasulod ta sa gisaad nga Pinoy-anan, ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.